Mga idol, magfood trip mi ni Bayramon. Ay sus, bantiyong og si Kuwaragod mga idol. Unya si Bayramon among chip kukron. Kinanghambog man ni siyang may simuluto aning putahia. Pabilibon gud kuno ko niya. Pakit-on kuno ko niya kung saan pagpalami mga idol. Bisan pa kuno kulay baboy o baka nga sagol. Kay mao man kuno iyang expert nga lutuon. Magpangiyot gid kuno tas kalami mga idol. Mao kuno ni sekreto sa pagluto niya mga idol. Sayawan kuno niya gamay para mulami gid kuno pag-ayo. Kay kining iyang sekreto proven and tested na kuno. Uy, hala Manoy Chris TV, mura man nagsinuog si Bayramon. Manoy Chris TV, basig wala nakadumdum sa Santo Niño si Bayramon. I-apil lang po si Isberhel kay murag wala sa nakadumdum. Uy, Manoy Chris TV, murag t-shirt siya di si Isberhel. Membro sa di sa mga Chuyens in Copisol. Wala sa di maminyo, kapilian magkainiin taon. Ang gusto niya, siya kuno'y panguyaban mga idol. Mao na gitawag og dili si boy si Isberhel. Kay porma lang daan, dili gyud mabasta-basta. Sa unang batanon pa siya, sa mga babae giilugan ko ni siya, gibunlot gibira-bira maong ingon ana na iyang porma. Unya karon si Bayramon busy na kayo mga idol. Kay gihiwa-hiwa naman niya ang sikwa og bantiyong. Iya ko nun inggi sa doon. Unya kining atong kahimtang, kita pa editor, kita pa aktor, kita pa cameraman. Paet kay niyang akong kahimtang. Kini laging dili pa ta sikat nga vlogger, gamay pa kay tag-income. Wala pa tay ikabayad sa cameraman. Ning tungura mga idol si Bayramon ato nin tan-awon. Unya si Isberhel ato nin pangutan-on. Ug unsa ni putahia ilang gimikos-mikos ron. May flavor ani Isberhel. Sa kaliwa, bawa, pinilo na bawa rin. Si Isberhel wala ite kalibutan kung sa giluto ni Bayramon. Pero takdol na ang buwan mga idol. Murag hayag na ni gamay. Kita na yung hunasan. Pero okay ra kaya ang ubos labong pa man. Pero at least labong ang ubos. Uy, siyagi na din naman yung Kristebe. Siyagilid ang buhok. Gisugdan nagmikos-mikos si Bayramon mga idol. Iyang ipakita ang pagluto nga 1, 2, 3 combination. Mikos-mikuson. Unya, akong gi-interview si Bayramon. Unsa ni atong giluto bay? Bantiyong sikwa? Oh, sikwa. Induta. Tambal na sa high blood bay? Sikwa. Tambal sa high blood. Oh. Sikwa? Pero, uli mo ta high blood, bay? Ako high blood ko bay? Ah, beli ka? O basta ko kwarta. Kana, bay. Oo, kana. Ugway sudan bay? Sama ta high blood? Si Bayramon ni aksyon intaw kabalaka sa ako kay ma-high blood man ko kulay kwarta. Unya, kilawan na nako mga idol. Ito dilawan bay? Pino ko na bay? Lawan na mo mga idol. Ang unod, bay. Ikaw nagluto ni bay? Ako, bay. Dali ra kay nakaangkon si Bayramon mga idol. Matik na agi ni si Pirmio na kurod. Bansuwa ko ni pangalan ning putahin niya. Bantiyong og sikwa. Ay, maluto, way. Way, problema. Kay maopay maghani kayo, maopay mga hoy. Uy hala, murag nagpadungog-dungog man si Bayramon. Mura man og lamoy boy. Eh, pa boy. Wala na ko na siya mamoy boy mga idol. Unya ako siya gibutan na og gisubakan man niya. Ay, nani lu subak bay? Ay, sikwa, bay, subak. Uy hala, ang bantiyong gisubakan ko niya sikwa. Unya ang sikwa gisubakan sa kunog bantiyong niya. Maayo gid ni muluto si Bayramon. Biham nagluto mga idol. Si kastoryan mo. Bay, salamat. Ito sila. Pag na yung pagka-aslom-aslom nga lami, John. Ay, lasa, John. Binisaya ba? Bay? Binisaya nga, luto ba? Grabe ha. Bayramon mga idol. Bay, hindi ko kumaw mo luto, bay. Basta di ko ginuto. Pero karon nakainom man yun. Klaro na. Luto, bay. Sige na. Mura din na isagaw si 21. Ika-122 ko nung kulapo. Labi na ba yung masisita-tres? Basti lang lugawa. Sikwa o bantiyong. Hindi na ito na ibahogan ka. Nung ganito karot. Ayaw lang, karera. Ito lang pala ito. Ganyan lang. Dukot ako ganahan. Idol. Bro, ka-chipcook na mo ni si Bayramon ya. Assistant chipcook si Duduro yun. Ika Isberhel og si kining pa-merch. Matang yung magkipalungagan ito. Una ba? Bay, kanin-kanin na paglungaw. Sakto ka niya. Dito yung aga po yan bay. Grabe na ba yan? Buti na, ikaw may permentibida ni bay? Anak ito sa abang. Tinood no? Kanin bilis na yung bay. Anak ito bay. Gatong ganito yung pagkahampok. Isberhel! Ay, alam. Ada pa, kali ang plato. Pasiko-sikwa lang ni pero murag baboy. Kaboy. Ay, mga on dito. Mayot to. Naon ta? Tumigo na sa babaw. Si Miko George, amo na lang po giagda mga idol. Nangoy.